Hello everyone. Nagsigig ulan no. Halos everyday nagsigig ulan. Usahay mo undang taod-taod mo ulan na pod. So wala kay kamahimo sa garden. So I decided nga magtahi na lang ko og katong mga para putos sa mga bunga sa akong tanom. Okay, mao ni atong finished product. Kani mga 6 kabuok ni siya. Para ni siya sa mga kamatis kanang nagpungpong nga mga bunga. So masud siya diha kay pungpong man siya. Kana. So kani 8 pieces ni akong gihimo para puni sa kanang tag-isa-isa nga bunga nga kuan. Like atsal nga isa lang kabuok or kamatis nga isa lang kabuok. And then, kaning tag-as mo ni para sa pipino, ampalaya, talong. Kana siya. So, 21 na kabuok. Kana, i-half lang na nako siya. Okay? So, I hope wala mong gugpilaing tela. Kani ritaso ni siya nga 42 pesos. Kanya, mo na siya na buhat tanan. I hope effective ra gihapon ni siya.